Laaya aning wa na tay motor bay, oy. Boring kaayo ba? Unsa kaya akong buhaton ron, no? Sus, ugwa pa lang na embargo akong motor. Perter jud na akong pakalipaya ron ba? Astang laaya. Ninar kang tiktuyo kaning kalye ba? Wa pagyapon ko nakakitag. Nanindag bulad ba? Padayon ko sa unahan, be. Oops! Naitambay ay. Ay tama. Mangutan na ako, ane. Bay, pwede mangutan na, bay? Oh, unsa man bay? Asa day dapitan na maligyag bulad diri, abay? Bulad? So, sa ato pa, mupalit kag bulad. Unsa pa? Ganina rabi ako sig tiktuyok diri, Patay, murag makaharbor jud kog motor ani ron ba? So, kay ganina raman kang katuyok-tuyok, kabalo kung gikapoy ka. Ako, as amaayong tao diri sa among lugar, mutabang jud ko nimo bay. Salamat kay bay nya. Pila man po'y pabayad nimo, bay? Naunsa man taong ka, oy, naa ba gud tabang nga magpabayad? Okay ra man ka sa imuha, akong hiraman imong motor, ako'y magpalit og bulad para sa imuha. Tapos maghulat ra ka diri Saman, okay ka? Sige bay. Total nalato naman ko sa kainit. Sureball man ka na imuha. Unsa pa? Be kwarta be kay ako ipalit. Sige bay, magkuot sa kong kwarta bay. Dara bay, lihog lang ko ani 5 kilo. Sige bay, way blima na. Unsa day ka? Darang motor bay, Lalaw gawan, induta ni mong motor bay, uy. Pero time pa pakainita, uy, pahulma ko si mong shields, be. Dara bay, Induta day ni mong shields bay, uy. Paghulat lang di bay ha, kay balik rain ko. Sige bay, pagdali ra bay, Matik na bay. A few moments later. Sa wakas, nakaharbor na dyan kong motor, bay. Katuntawahan na ba? Mabuntagan dito siya pinaabot siyang motor ba? Paminaw na ko tuntawahan na ba kay taga-bukid dito siya. Laliman ka? Nangita siya bulad diri sa syudad? So karon bay, naatay bagong sheds, naapagitay bagong motor? Piti na kaita sa mga chicks ani bay. Isuri-suri ko niyang motor taman be. Shot na naman. Grabig lasa ng ilim nung naging kagrosya ba? Mura maglasang Ukraine. Grabig tama ba? Shot na naman. Grabe bay. Pero time pa. May tagda ako roy makajaming diri Laayan ni mag-inom-inom mga akurang usa Pero sige ra. Ato gihapon ipadayon ang atong shotting na unsa di ay. Oops. Time pa. Si Boy Banking maningga paingon diri Tamang-tama. Ako ning tawgon. Boy! Shot! Uy! Si Buswak maning nanawag sa ako, abay? Shot ko no. Sige. Muadto ko dira. Uy, boss! Nag-inusara li ka diri Mao gali no, nga gitawag ti ka, pero time pa. Bago lagi kag motor, di ba? Na-embargo man to imong motor gahapon? Kani? Kas manako ni boss, oy. Pero di lang ni siya brand new. Sikanhana ni siya ba, pero sinaw Japon kayo, oy. And regarding sa akong motor gahapon, boss, katong na-embargo, ako man lang gutong gipa-embargo, good kay bati na kay siya gitsura ba. Pero, time pa, boss, kaning imong gi-shot ron ba? Murag bag-o lagi na sa kong pananaw. Kani boy, tamang-tama gyud ka. Bag-o gini si mong pananaw kay wala man guni diri Gikan man guni siya og grosya. Tilawi gani para makatilaw ka sa lasa. Kani mo akong ganahan bay bag-o, di ko no be. Ako sa ning tiwason. Shit! Kani mo'y para sa imuha, boy. Biari ko no be, atong sulayan.
Grabe tama bay uy. Mura maglasang Ukraine bay. Unsa pa? A few moments later. I think we are hubog right now. What are we doing now, man? We're going to somewhere. Let's go. Let's go. Barang toski bay. Up. My Tara, let's go. Let's go. Let's go. Big kamay tuyok around the world. Pananaw. Upog toski bay. A few moments later. Naunsa naman ni oy. Pila na ko kauras diri ba? Nahapon na laman. Skaman guru to bay. Skaman guru ko bay. Dudagi ko skam ko bay. Patay kong mama ni bay. Ah!